Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa nga alang sa masakiton o sa may kabilinggan sa lawas, hatod kaninyo sa Paulines o ABS-CBN. Sa atubangan sa talahurong Arsobispo Jose Palma, gilusad nitong Hunyo 3, 2015 ang apostolado sa pagsangyaw sa Ebanghelyo sa Divine Mercy, sumala sa pamahayag ni Jesus mismo ngadto kang Santa Faustina, pinaagi sa Ministerios Television. Ang Paulines o Divine Mercy Communities ubos sa pag-aliman ni Sir Julius Pulo Yapoy ug sa espirituhanong pagiya ni Monsignor Trinidad Silva Jr. milagdag kasabutan sa pagtinabangay sa televised healing mass alang sa mga debotos sa Divine Mercy ug sa mga masakiton. Isibya matag Domingo sa ABS-CBN Channel 3 Cebu, alas 6 ngadto sa alas 7 sa buntag. Maampuon kaming manghinaot nga naghiniusang pag-ampo og pamalandong sud sa usa ka oras matag Domingo sa pulong sa kaluoy ug ang presensya ni Jesus sa Eucharistia mulig-on sa pagtuo sa minilyon na katawhan. Sa tabang ning musunod, Rebe de Tablan, Amalia de Leon, Friends of FGS, Juanito King Foundation, John Go, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Billion Lopena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Des Macias and Children, BCG's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, BP Electrical Supply, Lito Evelyn Hadraki and family, Charlie Jonamil Garcia and family, Chanchin Lam, Joseph Espilita, Itak Iteri, Alex Flower Shop. Mga katuyuan sa Santos nga Misa, Healing, Plutarco de Gulacion, Rodolfo Raila, Idi Aya, Jaime Rosauro, Tate Sigura, Joel Taok, Little Texon, Nathan Tamasu. Pasalamat sa iyang birthday, Gloria Seno, on her 70th birthday, Georgina Asnar. Good health, Arlinda Paras, Mrs. Chin Lam. Successful board exam ni Ray Merken, R.K. Gonzalez Bunghanoy for Architecture coming June 12 o 14. Pahulayng dayon, Conceso Go Macias, Trinidad Bacayo, mga kalag nga gihalad ni Attorney Pai ug mga kalag sa purgatorio. Sa buhat sa iyang kamot ay kaang iyang kahalang ay ka sa tingog sa trumpeta ay ka sa salpa ug lira ay ka sa tambor ug lauta kas kasi sayawi siya ang mga lingganay Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Nausap kanimo. Mga
igsuon, aron maanda kita pagsaulog ning santos nga misa, basura na tong atong mga sala. Ato ang ihatag nito sa Ginoo, atong kasing-kasing na makasala ba? No? Haron iyang pasayloon. Unya ato sa madawat ang iyang kasing-kasing nga puno sa gugma, nga mohatag nato sa pasayloan sa mga sala. Ang kasing-kasing niya nga tumadawat ng Santos nga misa, Santos Eucharistia. Kung basura na ito ang atong misa. Himaya sa Diyos dito sa mga langit. Kalain sa iyang mga tao, dinhi sa yuta, Ginoong Diyos langit mong hari. Diyos amang makagagahusan, nagasimba kami nagpapasalamat kami kanimo, nagahadayi kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesu-Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos ka nagawag ka, sa sala sa kalibutan. Kahaluy kami, ikaw ang magaling sa tuo sa Amahan. Kawata ang among ikaw lamang ang Diyos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesu-Kristo, ugang sa Espiritu Santo. Magampo kita. O Diyos nga magagagahom,
among kalauman ug kusog. Kung wala ikaw, wala kami mahimo. Tabangi kami sa pagtuman sa imong mga sugo ug pagpamihimuot kanimo sa among mga buhat ug tinguha. Pinaagi sa mong Ginoong Jesu-Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Ezekiel. Nagingon ang Ginoong Diyos, ako mismo magkuhag sa lingsing sa kinatumyang bahin sa Cedro. Ug itanom ko kini sa kinahabugang bukid sa Israel. Mananga kini ug mamunga. Ug mahimo kining matahom nga Cedro. Magpuyo sa ilalom niini ang tanang matang sa mananap. Ug ang landong sa mga sanga niini magsalag ug ang mga langgam. Ang tanang kakahuyan sa kaumahan masayod unya nga ako ang Ginoo. Maoy muputol sa habog nga kahoy ug mapataas sa mubo nga kahoy. Ako'y mupalaya sa lunhay kahoy ug mapalambo sa laya nga kahoy. Ako ang Ginoo, nagsulti niini ug tumanon ko gayod kini, ang pulong sa Ginoo. Ginoo, maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Ginoo, maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Maayo ang pagpasalamat sa Ginoo. Ang pag-awit ug pasalamat sa imong ngalan o labing halangdon. Pagsangyaw sa imong kaluoy sa kaadlawon ug sa imong kamatidud-anon sa tibuok nga gabi. Ginoo, maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Ang matarong nga tawo mulambo ingog palmera, ingog sidro sa Libano mutubo siya. Sila nga gitanom diha sa balay sa Ginoo. Mulambo diha sa kahawanan sa atong Dios. Maayo gayud ang pagpasalamat kanimo. Mamunga sila bisan diha sa katigulangon, makusganon ug malig-on sila. Nagapadayag unsa katarong ang Ginoo, ang akong bato diha kaniya walay kasaypanan. Ginoo, maayo gayud ang pagpasalamat kanimo.
pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Corinto. Busa kanunay kitang masaligon kaayo. Nasayod kita nga samtang ania kita niining lawasa, layo kita sa puloy-anan sa Ginoo. Kay nagkinabuhi man kita, pinaagi sa atong makita. Masaligon kita kaayo, og palabihon nato ang pamiya kita sa atong puloy-anan niining lawasa, og mamuyo uban sa Ginoo. Apan labaw sa tanan, buot kitang magpahimuot kaniya, bisan dinhi sa atong puloy-anan o didto. Kay kinahanglan, muatubang kitang tanan kang Kristo, aron iyang hukman. Aron ang tagsa-tagsa makadawat sa angay kaniya, sumala sa iyang nabuhat. Maayo o dautan, dinhi sa kalibutan. Ang pulong sa Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Mayaman ka. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan. Ang gingharian sa Dios sama sa tao nga nagsabod og binhi sa iyang uma. Samtang nagpadayon siya siyang buluhaton adlaw-adlaw, miturok ug mitubo ang binhi sa paagi nga wala niya masabte. Ang yuta mo ay nagpatubo o napabunga sa mga tanom. May muuna ang mga linghod nga punuan, nga musunod ang iyang uhay, ug unya ang busok nga mga lugas. Kahinog na galabon kini sa tag-ani, kay tag-ani naman. Sa unsa mang butanga ikatandi nato ang gingharian sa Dios. Nangutana si Jesus. Unsa mang sabingaya ang gamiton nato pagsaysay niini. Sama kini sa liso sa mustasa na may labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan. Kung itanom kini ug makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Mamunga kinig dagko o nga mga langgam manugdon magsalag sa landong niini. Nagwali si Jesus ngadto sa mga tao ginamit ang ubang sambingay kasama niini. Apan gisulti lamang niya ang masabot nila. Wala sa gisulti kanila nga wala ipaagig sambingay. Apan kon ang mga tinunan lamang ang kauban niya, ang iyang isaysay kanila ang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Ngayon ikaw, O Kristo. Siguro kung maglisod gyud mo tuon ning akong sambingay, akong sigulanon nga akong ipaambit ninyo. Paminaw. No? Dihay batanon nga lalaki ulitaw ba? Kapatay kay sa gugma sa usa ka babae. Pero ang babae sad, wa gyud gusto niya. Pero kung kay
siya higugma man gyud tanang paagi iya gyud gihimo. Tanan nahurot na gud iyang text bisag way mo tubag. Nahurot na iyang isplikar bisag way sa tagda. Hurot ng budget niya palit og sa chocolate ug rosas wa gyud siya. Pero wa gyud siya mahunong. Bahala na wa gyud. Ang babae ka nga murag gisamuka na, gitistingan siya, giingnan siya. Be, sugtun ti ka sa ka kondisyon. Pero kasi kondisyon niya, dadaa din ni sa kautubangan karong gabi ang kasing-kasing sa imong inahan. Ang ulitaw ni pauli sa ilaha. Pagabot gyud sa ila, ang mamang itagbo niya, iyang inahan. Dong kakaon na kadong diya, yung sudah paborito akong giluto, kaon na. Dong basta imong buko-buko, akong tapuhan dong. Yahuman na dong, ang banyo, makaligo na ka, andam na to, imong hidaanan, andam na jud kayo. Tulog na. So, pag humanan na, natuog na ang inahan. Ibagaw sa gibuhat sa ulitaw. Isudyas ko ito siyang inahan. O dito, iyang giluka sa duga siyang inahan, ang kasing-kasing siyang inahan. Iyang gikuha. O niya, dala ang kasing-kasing, nagdaga na siya padung sa balay sa iyang ipaglitawhan. Pero sa pagdagan niya na sukamod man siya, nahadagma siya. Usab ang kasing-kasing nagligid-ligid sa des kadalanan. O hibaw kag o sa inahitabo, ang kasing-kasing sa inahan ni Sulti, dong hinay-hinay ang taon dong kay mapangos ka. Di katuho ang istoryahan. Pero tinuod ni. Mao kining sugilanon sa kasing-kasing Jesus. Ang gugma sa Dios kanato gihaday ang kasing-kasing kanang gugmang mas labaw pas kasing-kasing sa mga inahan. Puong pas balang kasulatan. Mahimo makalimot man ganing inahan siyang anak nungka ang gugma sa Dios. Natawa ang sang gugmahan ni kasing-kasing sa atong Ginoo. Tungos tong sala o sa gibuhat nato. Namatay siya sa krus ug diha ang iyang kasing-kasing atong gi sa bangkaw giablihan ang kasing-kasing. Unya nibuhagay ang dugo ug tubig. Diin ang nibuhagay mao ang gugma sa Dios, ang pasaylo sa Dios. Alang kanato. Mao na ang kasing-kasing ni Jesus. Sa atong mga sala, iyang gitagaan og pasaylo. Sa atong ang kabangis, iyang gibastan og gugma. Kanang, amo familiar ba ka ano mong gining kanta, awit niya? What the world needs love. Bawa na? Mga tiguan na lagi tayo. What the world needs love. Love, sweet love. Love is the only thing that the world has little of. What the world needs love. Love, sweet love. Not for only some, but for everyone. Na. Huwag mo kadungog, mao na kadungog na mo ron. Mga isuon, ang gihatas Ginoo kanato. Ning kalibutan nga sus puno sa kagulian, kasilag, gubat o gubot tanan ba. Tungod sa sala. Ayang gihatag nato ibaw kag unsa ang iyang kasing-kasing. Nga Diyos nung diyong kasing-kasing. Kasing-kasing sa Ginoo. Sa Diyos nga Amahan nga nahigugma gyud kanato nga gihatag niya ato pinanggang iyang pinanggang anak. Di ni kasing-kasing ordinary Diyos nung kasing-kasing niya.
kasing-kasing ni Hesus Kristo nga nagdilaab sa gugma kanato diya sa Espiritu Santo ug mao nga siya nagpakamatay alang kanato. Mao ni gihatag sa Ginoo to iyang kasing-kasing. Mabitaw ningon sa kamong gibugatan sa gipasa ni kadibutana, dangop mo nako, dangop mo kasing-kasing. Makat-on kamo sa kasing-kasing kay ako kasing malumo ug mapaubsanon. Ihatag niya kanato iyang kasing-kasing. Atong simbahan nag-awhag ginato ba? Na magdibuto gitas kasing-kasing ni Jesus. Ang simbahan nag-aghat ni ini tungod kay katubitang si Santa Maria Margarita, no? Alacoque, ang katong gipakita gani sa Ginoo sa The Sacred Heart. Unya dunay mensahe ang Ginoo niya. Unsay mensahe? Nga ipasulbi sa mga tao nga unta kita ang atong kinabuhi ikonsagrar ngadto gyud sa iyang kasing-kasing. Unsay masabot ang konsagrar? Nga buot sa Ginoo ba, nga doon natay exchange of heart. Nga puong pa niya, ambi na imong kasing-kasing nga puno sa sala, ambi na ako ni anak. Ug akong ihatag nimo, akong kasing-kasing nga puno sa gugma ug pasaylo. Ambi na imuhang kasakit ug tagaan ti ka sa kalipay. Ambi na imong sala, tagaan ti ka sa pasaylo. Magigsoon, saad sa kasing-kasing ni Jesus. Manisaad niya, nga kung maghari lang ang iyang kasing-kasing sa imong kasing-kasing, tagaan ka niya sa tanang panalangin imong ikinahanglan sa kinabuhi. Nga kung maghali lang ang iyang kasing-kasing sa imong kasing-kasing, kanang atong panimalay nga puno pas kaguliyang o kagubot, mao niya mga saad. Iyahang tagaan og kalinaw og punon niya sa gugma. Ay, akong gilista ang iyahang mga saad, puog pa niya, no? Ikatulo, I will console them in all their troubles. Tagaan tagkahup ang iyang kasing-kasing maghatag og kahupayan nato sa tuang mga problema ug labad sa kinabuhi. I will be their refuge in life and especially in death. Ako ilang dalang pananon niya, ning kinabuhi lipaon niya sa takna sila kamatayon. Saan na siya? Kung kita udawat sa iyang kasing-kasing, puong pa niya, I will abundantly bless all the undertakings. So bisag unsa imong gibuhat diha mga igsoon, mulambo ka na, muminto ka na, because panalanginan ka na sa Ginoo. 100-fold, 1,000-fold. Puong pa niya, sinners na makasa shall find in my heart the source an infinite ocean of mercy. Mga igsoon, kita makasa, mga igsoon, kung madungog tas kasing-kasing ni Jesus, tagaan ta niya sa way kinutuban, kaluoy, ug pasaylo. Endless forgiveness. Puong sa niya, tepid souls shall be fervent. Kanang atong kasing-kasing ba nga murag bugnaw na kaayo, murag gugma na ka sa bugnaw ka sa gugma sa Dios, iya ka nang initon ikagon. Unya, kung ka na mainit na ka na, iya ka nang umulo atong kasing-kasing, haron mahimo ka nang makaambit sa kahingpitan sa pagkasantos sa kinabuhi. Nga puong pa sa ni Jesus, yang saan kini, I will bless those places wherein the image of my Sacred Heart shall be exposed and venerated. Di inibutan niya ang ato ang iyang ang dagway sa Sacred Heart. Ang iyang di ini ato ang yukbuan kini panalanginan ato mga panimalay. I will give the priest the power to touch the most hardened heart. Tagaan mi bisag kabus ka mga pare ba nga makatandog kasing-kasing sa tao, nga matandog kasing-kasing ni Jesus. Nga kato mga tao, the persons who have propagated this devotion shall have their names eternally written in my heart. So tanan yun, yung mga tao nga palambo ng demosyon,
ang inyong nga nahisulat nas kasing-kasing ni Jesus. Pagkanindot sa stilan. Pagkanindot. Unya, in the excesses kuno of the mercy of my heart, sa nag-awas-awas nga, kaluoy sa Diyos na siyang kasing-kasing, isaan niya nga dili gid mo matay, nga dili siya magauban kaninyo, magaluwas kaninyo. Ang ato ug yung buhaton mao kini. Mao niya buhaton. Mo nag-ingon niya mag-exchange of heart. I-consecrate ang imong kinabuhi. I-consagrar ang imong kinabuhi ngadto sa kasing-kasing ni Jesus. Ug sa unsa man ang paagiha. Unsa man nato pag-exchange of heart. Unsa man nato paghatag sa kasing-kasing ngadto sa kasing-kasing ni Jesus. Mura gid eh. Ang aton mga sala, kasing-kasing nga makasala, aton itugyan ato ni Jesus kasing-kasing manhulsulon ug diha nga uban sa sakripisyo ba kanang gitawag nato reparation agi og bayas sa mga sala ba ato mga pag-antos tungod sa mga sala aton itugyan nato kaniya ug iya kanang dawaton ug in exchange iya kanang ihatag kanato iya kasing-kasing sa usab pagiha pong paniya dawaton kasing-kasing diha sa Eucharistia kalawat nga masubsob especially sa mga permirong Biyernes. Kalawat. Ako ka na kasing-kasing. May kalawat. Ako ka na. Simbahan ko diha sa Santissimo Sacramento sa altar. O kung kita magbaylo na sa kasing-kasing isi-usa, kunya magharit ako sa imong kasing-kasing, ingon siya, matagamtaman nimo sa imong kasing-kasing ang tanang panalangin kinahanglan sa imong kinabuhi. Ang tanang saad nga ako ang gihatag kaninyo. Kung na ang gugma sa Dios, na ang kasing-kasing ni Jesus sa imong kasing-kasing, nagpitik sa imong kasing-kasing mo na ang pagpitik sa gugma sa Dios. Pasabot kini mga igsoon, kining gugma sa Dios di ay nga kasing-kasing ni Jesus, maoy nag-amuma o nagpalambo sa atong kinabuhi. Mao siya. Ug mao kini sa ebanghelyo karon ba ang giharian sa Dios no sama sa usa ka binhi nga gipugas nya nahimong gitawag og dakong kahoy namungag daghan ug daghan nakapahimulos ni ini ang gugma sa Dios nga naa sa kasing-kasing mga igsoon timan ikini kun sa imong kasing-kasing kini gyud mulambo kini diin mahimo kang instrumento ha nga makatabang o makahatag og panalangin sa tanang katawhan. Kung naana di ang kasing-kasing ni Jesus siya kanimo. Pamalandungi o siya tabo sa Mahal nga Birhen. Ang Mahal nga Birhen yun, sa panahon nga pagtando niya sa sugo sa Ginoo, sa hangyo sa Ginoo mahimo siyang inahan sa Dios, pagkahimugso gyud sa batang Jesus siya kasing-kasing, di na pinitik sa bata siya kasing-kasing batang Jesus. Uban sa pinitik siya kasing-kasing, kanang gitawag na alliance of two heart na sila, duha na kasing-kasing. Tanaw ko siya tabo sa Mahal nga Birhen. Nga diha na niya kasing-kasing ni Jesus. Pulong pa niya, no, tinukmod sa Mahal nga Birhen, nakaawit siya sa Magnificat, ingon siya, ako nga ubos jud kaayo. Bisa dili takos. Gamay kay ko. Pero tungod sa kaayo sa Ginoo, tungod sa gugma sa Ginoo, iya kong gigamit. Nga unta, nagamit ko niya, haron ang katawhan sa imong kalibutan, katong mga timawa, katong pinariso, katong linupigan, katong gigutom, kini katagaan sa kaluwasan diha ni Kristo. Siya nga gamay kaayo, pero na ang kasing-kasing ni Jesus diha kaniya, nagpitik. Himo siyang blessing to all. Ang atong Mama Mary. Mabitaw, kita magigsuon ba? Atong dibutos kasing-kasing ni Jesus. Tingali mo ka, masakiton ka, unsa may imong mahimo. I'll tell you, kung na ang kasing-kasing ni Jesus sa imong kasing-kasing, kung dibuto kas kasing-kasing ni Jesus, ang imong mga pag-antos, no? Mga pag-antos, di ka matingani ana, di ka makibaw ni ana. Pero gamito na ni Jesus, nga kini himong grasya kini, nga makatabang sa makasala. Di lang makaluwas nimo, kundi makaluwas sa atong simbahan.
kasing-kasing ni Jesus. Diyan ipakita dito sa atong little act of kindness, kagmay lang kayo. Mga igsoon, di na ito makita sa mga mata. Pero kining grasya sa gugma sa Dios, kung kini matagantang sa itong isikataw, di na mo imagine unsa may tabo ang tawhana nga na tandog tungod sa gugmang Diyos doon, ipakita nimo kaniya. And he has become a better person in the community. It will change us, God. Kining kasing-kasing ni Jesus, mga igsoon, naghihatag ka nato. Di man ini, mo ni Ginoo, yung na to, I love you. Kita gimahal ta sa Ginoo. Kung kita lang yun sa mutando sa pagmahal kaniya, unya, ang atong kasing-kasing, maunang kasing-kasing, nagmahal sa Diyos. So, ti antiga mga igsoon, bisag kinsa ka man, you'll be the source of blessing to everybody. Gamito ka sa Ginoo, nga mahimo ka manalangin sa tanang katawhan. Basta ihambin mo sa kasing-kasing, ang kasing-kasing ni Jesus.
Samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amahan magagagahom sa tanan, ubuhat sa langit ug sa yuta. Kang Kristo yung anak kabugtong Ginoo nato. Kamanam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Yan na ki Maria nga Birhen. Kisakit sa ni Poncio Pilato. Gilasan sa krus na matay gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Sa katulog kaadlaw na banhaw. Misaka sa langit. Nagalingkod sa tuo sa Dios Amahan magagagahom sa tanan. Kan dito mabalik siya. Para pahukom sa buhi ug sa mga minatay. Nagtuo ko sa Espiritu Santo. Santa Iglesia Katolika. Kabitan sa mga santos. Kapasiluan sa mga sala. Pagkabanhaw sa lawas. Sa kinabuhing dayon. Amen. Sama sa dakong punuan sa kahoy nga may daghang mga sanga ug sama sa liso nga sa hilom nagtubo. Ang gingharian sa Dios nagtubo usab. Mapadangat kita sa tua mga pag-ampo aron makaambit kita sa higugmaong plano sa Dios sa pag-amuma. Mayong kita Ginoo, maabot ang imong gingharian. Alang sa nagtubo nga simbahan dinhi sa kalibutan, nga siya mudawat ug magluwas sa tanang kultura ug miting tawhanon, mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa mga taong nagplano sa tawhanong ekonomiya, nga sila magdasig sa mga mag-uuma ug sa tanang nagpatubo sa mga kalanon alang sa talad kan-anan, mga muyo kita sa Ginoo. Alang kanila kansang buhat, mao ang pagpangita sa tinusbawan sa kayutaan, nga sa ilang paghimog daghang pang produkto sa yuta, sila makabaton og pagtamod sa kalihukang hinimo sa Dios, mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa kalampusan sa International Eucharistic Congress, mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar, mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa atong Kristohanong katilingban, nga kita mulipang sa grasya, diha sa atong pagdawat sa mga katawhan, ngadto sa kinabuhi sa pagtuo, mga muyo kita sa Ginoo. Diyos, ikaw ang tinubdan sa tanang kaayo o grasya. Kamatiya kining among mga pag-ampo. Ang among gihimo alang sa uban, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Langit nun among amahan, among ikasan, ang kang Kristong kinabuhi, amiling bayan, ning imong mga binuhat, hayag sa mong kasaypanan, nawata iguang among kaluwasan, nawata iguang among kaluwasan. Sa kang Kristong mga buhay, o kinabuhi, naghihimo niyang alam, alam kanimo, mahiusang among buhay, ug ang among kinabuhi. Magampo kita kining sakripisyo dawaton sa Amahang magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga alang sa kay pagimaya sa imong alang sa
O Ginoo kining Eucharistia timaan sa kahiusa, makapadangat unta din sa imong simbahan, sa matuod nga kahiusa o kalinaw. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Sanctus nga mahan Diyos tunay magkagagahong sa tanan. Ang ayog matarong gayod, nga magpasalamat kami kanimo. Kanunay ug sa tanang dapit, pinagi ni Kristo among Ginoo. Kay sa gibayaw na siya dito sa krus, sa gugma nga katingalahan, nagpakamatay siya alang kanamo, o gikan sa linagbasan nga kilid, nag-ula ang dugo ug tubig. Gikan niining mitubod ang kaluwasan sa simbahan, ang sakramento sa simbahan, aro ang tanang mga tao sa ilang pagkadani nga nasa maablihan nga kasing-kasing sa manunubos, nga sa walay hunong mukaos nga malipayon, gikan niining tubod sa among kaluwasan. Ug busa uban sa mga anghel, mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang way kunong nga pag-awit. Santos, kay Ginoo tuburan sa tanang kasantos. Padalay mo espiritu ro pagsantos ni mga gasa. Mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Kristo among Ginoo. Pasakit siya gagalingon, mikuha siya pan, pasalamat ug mipikas. Mihatag nini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a. Kay kini mo nga akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Samang paagi tapos ang panihapon mi kuha sa kalis. Pasalamat pag niyong pag-usab og midahi. Mihatag ini ngadto sa mga tinunan ug miingon. Dawata kini. Panginom ka mga tanang gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo. Sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo alang sa tanang mga tao. Aro mga salama pa sa haylo. Buhata kini, haron paghandom ka na ako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Agi sa puso pagkabanaw mo, na amo na karon ang pagawasan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan. Aron paghandos nga matayon pagabanahon ni Kristo, naghahalag kami kanimo amahan ning pans kinabuhig kalis kaluwasan. Nagpasalamat kami kaymo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang moalagad kanimo. Himuha kaming nangalawat sa lawas o dugo ni Kristo, mahiusa unta sa Espiritu Santo. Hinumdumi gini imong simbahan sa tibuok kalibutan, himuha nga mahingpit kami di sa gugma, uban ni Francisco among Papa, Jose among obispo sa tanang mga pare. Hinumdumi usab ang mga igsuong nangamatay, malaumon nga banhaw sila tanang nangamatay, dahil sa pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Himuha kami angayang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria nginahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles o mga santos, uban kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, ubang kaniyag diha kaniya, gihatag anak kaniya magkagagahong amahan, diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa atong amahan, atong gamito ng mga pulong gitudlo sa atong manunubos. Amahan namo nga naka sa mga langit, pagdayon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalagong namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Mayon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, dinunualwasa kami sa daotan. Mga kami ginuhi mo kaming luwason sa tanang daotan, hatagi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, mahalikay kami sa sala kanunay, mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon, sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay inuman ang gingharian, ang dahong ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo ng kas mga apostoles ang kalinaw ibiling ko kaninyo, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawa mo mga sala ko rin pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubuto, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw ang nagpuyog naghari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo kanunay manaa kaninyo. Pakita itong panag-inig suunay. Pero sa Diyos ka nagawagan sa mga sala, sa
Kordero sa Dios, nagawag tang salas kalibutan, bulang katong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Nagawang kalawat. Amulang lamang. Magampo kita. O Ginoo kining Eucharistia timaan sa kahiusa. Makapadangat unta dinhi sa imong simbahan sa matuog nga kahiusa ug kalinaw. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Magampo kita ang tanaalang sa itong isang masakiton. No? Tanang palihog atong ibaya atong mga kamot, no? Ito ang usab atong mga igsuong nagtambong sa telebisyon. Let us pray together, ibaya ang mga kamot ito ba nga sa telebisyon. Iampo usab ang masakiton, gawas na atong masakiton nga nagtanaw, alang sa ubang masakiton. Langit nung amahan, gidawat sa imong anak, ang kasakit sa kamatayon sa krus. Aron itudlo ang bertud sa pailog, diyas kasakitan. Dungga ang pangamuyo, nga mong gihalad alang sa masakiton. Hinaot na nag-antos tungod sa sakit, ug balatian, magkaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ang iyang kasakit, may usa sa kasakit ni Kristo, alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kaya mo gipangayo, pinaagi sa mong Gineso Kristo, imong anak. Nga buhi ug hari, uban kanimo Diyas, kayusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan.
Ito pasalamat na itong mga pilgrims karon, ang Crusaders of the Most Holy Face, sa Sambag, Orhelio, o sa Gethsemane, Kasuntingan o sa Mandawi. No? Ang devotees of the Sacred Heart of Jesus, Santo Rosario. No? Of course, atong choir, ang Good Samaritan Choir. Ug tanan nga miapil ning Santos nga misa, dahil pang amo mga igsuon karon nga nagtambong sa telebisyon. Daghang salamat kayo sa inyong pagtambong. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos na ang misa, dahil niyo ang kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos